We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon ang atong mga kapuso diya sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Attorney Resi, good morning! Hello, Sai, and good morning sa diha kanimo. Syempre, good vibes lang ta, karong buntaga. Hello po, ug shout out sa atong mga Suki viewers nga naa din ha sa Barangay Mintal ug Kalinan sa Davao City. This morning, mga kapuso, sa mga gusto ug mga coffee dara nako swak kaayo alang kaninyo ang atong makauban this morning kay siya usa ka coffee lover ug young entrepreneur andaman sabta niya sa iyahang lamiang kape. Wow, Attorney Resi, lami kaayo ng kape, hilabi na karong buntag. Mga kapuso, laing istorya na sab. Sa kalampusan ang atong sayron karong buntaga. Ang istorya sa usa ka service crew nga nakahuman siyang pag-eskwela tungod sa iyang pagpaningkamot. Ug sa Business Matters, sayro nato kung unsa kini mga sustainable livelihood programs kauban gahapon si Antique Representative Lauren Legarda. Mga kapuso, sa Kumbira Express, laing specialty sa Bagobo Tagabawa tribe ang ihikay kanato. Kini, usa ka tradisyonal nga pagkaon nila sama sa linotlot. Tama ka diha, Sai, dili lang kini lami apan healthy pagyud kini. Mao nang dili na nako padugayan pa mga kapuso, aniya na si Chris Lumbayo gikan sa Bagobo Tagabawa tribe aron andaman ta niya og lami ang kinataang ludang. Mga kapuso, karon ang sulod natong lutoon mao ang ludang Bagobo Tagabawa, usa ka tradisyonal nga pagkaon sa tribo ug specialty kini sa tribong Bagobo Tagabawa. Mao kini ang mga ingredients nga atong pagahimuon. Kining kining ludang, no? Lawas sa gabi or pwede pod dahon sama niani, no? So pwede pod na lutoon katong mga puso. So usa sa mga ingredients usab kaning bulad, no? Dry fish o tagiya usab, no? Organic nga panlasa, no? Ang ato ang coconut, no? Coconut milk usab na usab ang ato ang sibuyas, bawang ug luya. Mao lamang kana ang mga basic nga ingredients sa paghimo og ludang. Humana nato pakita ang ato mga ingredients karon. Unahon nato butang ang ingredients nga milk powder o gata, no? Atong isulod sa kaldero. Human, isulod nato ning gabi. Kaning bulad, atong ipaibabaw lang. Pinikas. So ato nang nabutang tanan ingredients sa maong ludang, no. So ato na takluban o ready na kini siya nga lutoon. Tara, ato nang lutoon ang ludang. So ato nang itakang diri. Ito ni nga paabuton nga maluto 20 to 30 minutes. Kay ang pagluto niini sa tribo pa kaniadto, dili siya ukayon, dili siya pwede nga kanang mag-istorya ka kay pamahiin sa mga katigulangan kanang mukatol siya. So atong paabuton nga maluto within 20 to 30 minutes ang ludang.
Mga kapuso, luto na usab ang ato ang specialty sa tribong Bagobo Tagabawa, mao ang ludang. So, akong ipakita sa inyo mga kapuso. Welcome back, Senator Lauren. Ito na ang part 2 ng ating interview sa iyo ngayong umaga. How are you? Mayong buntag kaninyong tanan. I'm well. Salamat na makita ko kayo ng muli at gusto kong makabalik ng muli sa Cagayan de Oro, sa Bukidnon, sa Lanao Norte, sa Misamis provinces. Miss na miss ko na kayo sa Northern Mindanao. Sana'y kayo na sa maayos na kalagayan. Senator Lauren, maaari niyo din po ba ang ibahagi sa ating mga manonood ngayon kung ano naman itong mga sustainable livelihood programs na nakakatulong sa ating mga kapuso, lalo na ngayong panahon ng pandemya? Sa lahat po ng mga 4P families, yung mga pantawid pamilya, maaari po kayo magtanong sa Social Welfare Officer sa bawat LGU. Sustainable Livelihood Program, makikinabang po kayo sa mga maliliit na negosyo na pwede niyong pagkitaan ngayong pandemic. Bibigyan po kayo ng DSWD ng mga requirements para po magkaroon ng puhunan sa mga maliit na negosyo gaya ng community store, itlogan, pwedeng poultry, iba-iba. Depende. Pero kwalipikado po rito ang mga pantawid pamilya families. Ano-ano din po ba yung mga proyekto naman na inyong sinuportahan dito sa Mindanao? Gusto ko rin idagdag, Attorney Resi, ang aking mga proyekto na sinuportahan sa ilalim ng panukalang batas na House Bill 9522. Ako po ay co-author. Ito po yung sa pagtatayo ng medical school sa University of Science and Technology of Southern Philippines, Cagayan de Oro City. At co-author din po tayo ng House Bill 6140 na nagalayong magtayo ng Philippine Children's Medical Center for Visayas and Philippine Children's Medical Center for Mindanao. Ito po ay pending sa committee level pero gusto po natin masuportahan ito dahil sa panahon po ng pandemic, hindi lang naman matatanda o mga adults ang nahahawa o nagkakasakit. Nadami din issues tungkol sa mga bata. Kaya yung medical center sa Quezon City, magandang magtayo sa Kabisayaan, pati na rin sa Mindanao. Kaya ito'y kino-author ko na panukalang batas sa House of Representatives na sana sa batas ngayon para mapondohan natin sa susunod na taon. Maraming salamat po, Senator Lauren, sa panahon na inyong ibinahagi para sa At Home with GMA Regional TV. Ingat po kayo palagi. Daghang salamat. Maraming salamat, dagang salamat, Attorney Resi, bumabati sa inyong lahat. Maayong buntag kaninyong tanan. Mayad nga aga, maayong aga, anuman kung kayo'y Ilonggo man, Cebuano man, Bisaya ang salita, bumabati po ako sa inyo. Keep safe! Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sabay-sabay tang ila-ilahon ang usa ka misamisnon nga nakahatag gayud og inspirasyon ang istorya ngadto sa katawhan. Pinaagi manggod sa iyang pagpaningkamot isip service crew. Wala madugay nakabot gayud niya iyang pangandoy nga makagraduar. Ato makauban karon si Drexter Legaspi gikan Cagayan de Oro City. Drex, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ba ang bagong graduate? Yes sir, yes ay, good morning. Maayong buntag ya kaninyo sa tanang paminaw na karon. I'm happy and honored to be recognized for all the hard work that I done para ani nga journey. Sigurado ko nga di pa gayud matungkad ang kalipay nga gibati nimo karon. Apan, please share to us, Drex, kung unsa ba ang storya sa imuhang kinabuhi? Unsa bang nagtulak kanimo nga mosulod isip fast food crew? Yes, I was raised from a very simple family. Actually, I'm from Gasi, Langindingan, Misamis Oriental. So right after my high school, nag-eskwela ko sa MS Yunawan. Pero tungkol sa kalisod sa panahon, nakita na ko kung sa ka-struggle ang mga ginikanan para lang ma-sustain, ma-supportan ako pag-eskwela. So naka-decide ko after 1 year nga mag-stop and mangita ko trabaho para makatigom po sa akong pag-eskwela. Then after 4 years sa fast food chain, ito ko nakalaw na nag-continue akong eskwela since na-inspired po ko sa akong mga kauban nga ni-graduate through being a working student.
Drax, please share to us unsa ba kalisod ang kinabuhi nga naningkamot man gayud ka nga mahimong usa ka working student ug alang kanimo unsa ba ka importante nga makagraduar? Yes, lisod jud ang kano kung imo naon sayo ko sa the very young age namulat ko sa kalisod sa panahon sa akong pamilya, sa akong ginikanan. So para sa kuha para kumbaga din ako mag-aas pa og tabang sila, makatabang ko nga di na sila maghatag financially sa kuha sa pag-eskwela. So nakarealize ko nga may takong trabaho para ma-support akong kaugalingon. Drax, estudyante ka at the same time gatrabaho sab ka. Paunsa nimo kini gibalanse? Yes, so grabe no, time management yun kung imagine. Morning, guys, gatrabaho ko diri sa COC as assistant facilitator. Mo na siya ang kapalit sa akong scholarship diri, 50% scholarship. Then right after, sunod ko sa akong klase, after sa akong klase, so dito ko sa akong duty as service crew. So lisod jud kay sa totally actually wala kay na ako na-enjoy akong life as a student kay mga special gatherings, special events for students. Wag ako na napilan kay duties life kayo ko. So kaloy sa Ginoo nahuman jud ko. Drax, unsa ba ang dagan sa imong hunahuna nga wala manggayog ka mi give up sa imong pangandoy nga makagraduate? Yes, I think positive ko always. Ginauna na akong parents, sila akong inspirasyon, motivation nga kailangan makahuman ko eskwela para po din sa ilaan. Sa imong post nga mi viral, Drax, sa social media, naa kay ginaingon nga own version nimo sa 4-piece. Unsa ba kini? Yes, proud kay ko nung naman ko sa pag-eskwela through my own version of 4-piece, which is the first piece, patience, mga pag-antos, second piece, perseverance, kakugi, third piece, prayer, siyempre di kita malimot sa itong Ginoo, and the last piece for my parents, nga sila gyud ang inspirasyon nga naning kamot ko, nga maka-eskwela ko, and makahuman ko sa eskwela karon. Actually, I'm a marketing student, so dito ko na-inspire sa 4-piece marketing mix. So na ako siya nahimuan og my own version since working student ko, nakana ako nga perfect ang patience, perseverance, prayer, and parents sa mga ehemplo sa tanang kabataan ng working student ko. Pariyan ako. Sa imong kalisod nga naagian og karon nakahuman na gayud ka sa imong pagtungha, unsa ba ang maingon nimo nga lesson nga imong natun-an sa imong kinabuhi? Yes, so sa tanang kalisod nga na akong gagian, sa ang lesson nga nakuha nga, you never give up, think always positive, ayaw na ang kalisod nga rason para dili ka maka-eskwela. Kaya there are many ways gyud para maka-eskwela. Daghangi pa maagi nga makapot imo mga pangandoy sa kinabuhi. Any advice, Drex, labi na sab sa tumakapuso nga working student nga sama nimo nga di sab tiaw ang mga kalisod nga ginaagian sa kinabuhi labi pa karon nga aduna kita sa pandemya? Yes, my advice to all the students, especially working students like me, is that never give up. Think always positive. Ayaw na agad ang kalisod nga babag siya sa mga pangandoy sa pag-eskwela. There are many ways para makaman ng eskwela. Pwede ka magtrabaho part-time, scholarship, apply ka para makatabang sa iyong pag-eskwela. I know gas-gas na kini siya nga word of encouragement, pero sakto gini siya nga pag may gusto, laging may paraan. Laban lang. And also, dito malimot og aso guidance from Lord, and always follow your parents. Be kind. Daghang salamat. Daghang salamat, Drexler, sa imong inspiring story ug sigurado ko nga daghan sab ang na-inspire sa ato mga kapuso sa imuhang kinabuhi nga naglantaw karong buntaga. Amping kanunay ug more power alang kanimo. Daghang salamat ug amping kanunay. Mga kapuso, relax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ika nga nila, coffee is life and it's truly a great way to start our morning. Kaya naman, karong buntaga, ubanan kita sa usa ka coffee lover ug young entrepreneur na si Sir JB Ponce. May muntag, Sir JB, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Good morning, Attorney Resi, o good morning po sa tanan nananaw karon diri sa GMA Regional TV. Sir JB, paunsa ba nagsugod ang imuhang business nga coffee shop? Coffee shop mo kay murag katong time na 2018 kay wala pa kayong ingana coffee shop dadto sa Guerrero Street. So, nag-decide ko na mag-abri ko coffee shop dadto sa Guerrero Street hantod sa na-develop na nako ang passion nako ug ang knowledge nako sa coffee. Hantod na karon 2021 attorney na mas na love na nako ug passionate nako sa specialty coffee na.
So karon naga-source mig beans locally o kami pod ang naga-roast sa mong kape o kami pod ang naga-serve sa mong kape. Sir JB, unsa ba ang sekreto nga nung hangtod karon maayo kaayo ang dagan sa imong negosyo? Yes, Tori. So, kato, dili ko, hands-on kayo ko na business owner. So, from day one sa 4th Street Cafe, katong 2018, hands-on ko since karon. Since karon na napod ko yung mga other barista, daghan napod ko barista, so medyo dili na kayo ko ana naga-duty karon diri sa cafe. Nakatuon ko specialty coffee or anything na coffee-based drinks is tungod lang pod sa mga pagbasa na kog libro, sa pagtanaw na ko mga videos, mga local o national competitions, o sa mga mentors na ako na nagatudlo pod sa kuha. Unsa pod ba unique or ana sa inyong cafe, sir? So, for the design of our cafe naman, it's siguro unique mi attorney kay minimalist mi na cafe, kay sugod man gud atong COVID man gud, sugod atong pandemic man gud. Murag tan-aw na ko na kailangan na maging simple na lang ta na murag home-based na kayo ta, kailangan na itong mag-relax despite sa pandemic na naakaroon. So mo nang nangita kong trend na unsay gwapo karon pandemic. So nangita kog mga Korean cafes, Thailand cafes, mga Japanese cafe. Ug karon mga kapuso, andama kita ni Sir JB kung unsa ang paghimo sa iyahang specialty coffee. Maayong buntag mga kapuso. Karon magbuhat ta karon og specialty coffee nato, which is we will highlight the local specialty coffee from Mount Apo. So for our first step in making a pour-over is we have what we call the blooming stage. So si blooming stage is yung degassing stage, which will we remove carbon dioxide sa coffee natin. Ayaw naman kasi natin yung gassy taste ng coffee, that's why kailangan natin siya tanggalin or i-degas natin. So my first pour will be 40 grams of water for 30 seconds. For my final pour, I'll be having an outcome of 220 grams of filtered coffee. Then I have to agitate the coffee. As we wait for our coffee to finish extracting, I'll be preheating our cups para matanggal yung papery taste ng cups. I'll be finishing my brew with a total amount of brew time of 2 minutes and 30 seconds. So, ito na po ang nabuo natin. This is our final filtered coffee or ang pour-over coffee namin. Let's enjoy our cup of coffee. Daghang kaayong salamat Sir JB sa pag-uban ka namo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Resi mga kapuso, gikan man sa kalisod si Drexler, wala niya kinigihimo nga rason aron dili siya makahuman sa pag-eskwela. Busa tanang racket iyang gisulod ug usa na diha ang pagka-food service crew. Mensahe niya nga ayaw gayon og give up nga makabot ang imong dream bisan unsa kalisod ang maagian. Ugsay mga kapuso, tungod sa iyahang love and passion alang sa kape, nakatukod si Sir JB Ponce ug iyahang sariling coffee shop. Gani iyang gipakita kanato kaganina kung unsa ang tama nga pag-brew sa kape aron magawas ang iyahang tunay na lasa. Ug mga kapuso, padayon gihapon si Deputy Speaker Lauren Legarda sa pagsuporta sa mga programa alang sa mga Mindanaoans. Mga kapuso, tara inspired, nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Dolly Parton. Nga you don't like the road you're walking, start paving another one. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.